Maayong adlaw, mga batang Bisaya. Ako si Tita Maria. Naa na pud ta sa atong bag-ong sugilanon. Karon, duna ko'y ipaila-ila sa inyoha nga usa ka langgam nga puwerte kamaayo ug kasing-kasing. Nganong maayo man siya? Kay nakat-on man siya nga ang tinuod nga kalipay anaa sa pagpaambit. Atong paminawon ang iyang storya. Sa tumoy, sa usa ka dako nga punuan sa kahoy, nagpuyo si Langgam. Usa ka adlaw, nakakita siya og isa ka dako ug hinog nga mangga. Puwerte niyang lipaya. Iyang gituktok ang mangga. Tuk, tuk, tuk! Pagkalami niini. Apan, nakita niya si baboy nga nagtan-aw sa ubos. Gigutom. Imbis nga kan-on ni Langgam ang tibuok mangga, iyang gipanitan ug gihulog ang katunga ngadto kang baboy. "Salamat, Langgam. Mahinatagon kaayo ka," sulti ni baboy. Wala madugay, niabot usab si Kanding ug si Manok. Si Langgam sige og paambit sa iyang nakit-an nga mga liso ug prutas. Bisan tuod nga gamay na lang ang nahabilin kaniya, si Langgam mibati og dakong kalipay. Nakat-on siya nga kung kita mahinatagon, mas mudaghan ang atong mga higala ug mas malipay ang atong kalibutan. Nindot kaayo huna-hunaon nga ang pagpaambit makahatag og kalipay sa uban. Karon, sundog mo nako ha. Mauni ang mga sayon. Langgam. Langgam. Bird. Mangga. Mangga. Mango. Baboy. Baboy. Pig. Higala. Higala. Friend. Mauni ang mga lisod. Punuan. Punuan. Tree. Mahinatagon. Ma-hi-na-ta-gon. Generous. Paambit. Pa-am-bit. To share. Kalipay. Ka-li-pay. Joy. Maayo kaayo oh! Salamat sa pagpaminaw sa Batang Bisaya. Hinaot nga makapaambit usab kamo og kalipay karong adlaw. Bye!